Hi guys! It's Nick Princess and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Wala si video ba dito dire guys, kuyog na og si Dansoy og naa para kung bagong happy boy si Kyle. Ayo, ako na si Charon dito eh. Si Snake, kalimti ko Snake. Og naa po dire si Sir Kapuno guys. Ayo na. Nami dire karon guys sa Dalagit guys nga resort guys. Mga on may karon og chicharon. Ato ni ko na chicharon. Ay mo na kay busol ako. Busol ako si Charon lagi. Ato pagkaulan si Kyle, imong baby. Pakauna kong ngiti daw. Ang ingay mo pag Ang ingay mo chicharon. kong ngiti daw. Mga gito gaya oy. Hook ni rayon ron. Alam si Snake chicharon ka ba daw? Si Charon. Guys, ato na amlihan ang chicharon ni Snake. Ang mga ayo kay pila ka buok. Daghan jam. Ako kasi ang match mo para chicharon daw. Nakar mo si Charon. Ang ina nangire daw siya. Uy, hungitin niyo si Kyle ba? Hindi si Kyle. Kaon dira ka si Charon. Si Charon is princess nga. Wala mo. So dara guys. Nice ang resort. Sikot kanang hunas man kayo guys, hunas. Dara guys, nice kayo ang resort na. Kaon pa sa si Charon guys ng mga baby boy. Mga ano to, mga hayop. Pangitan ko karon ni Kyle guys. Lolo matagak ko gi atay. Ayo. Mama. Karon sa video ni Snake Princess guys. Nako challenge si Snake Princess. Ingon niya dili daw niya crush si Kyle. Crush mo si Kyle ile. Bagong din crush mo si Kyle. Si Kyle kanang Birahante ka crush mo si Kyle. kanang kita nang ko niya. O di mo siya crush. Crush. Ay, Ara. gusto ko mo tiyan. Ara. Crush mo siya dili. Crush. Ara. Dili. O dili. Dili. Sure ka? Sure. Sige, may bawal man kung dili crush dapat di ka katawa. Ayaw katawa ha. Sige. Pakiliga siya ka. Atubangay mo. Atubangay mo. Oh, one down. One down. Masama na. Atubang dapat di ka mo katawa. Oh, last. Last na. Hello. Hi, sir. So, crush gila ni mo si Kyle. Guys! Guys, tangtango na to si Snake Princess kaya nagbiga-biga sa squad. Oh, dali, tayo kang chance, tayo kang isa ka chance. Dali. Tayo isa ka chance. Ganun tagtangon man nasa klana bisa sa squad. Dali barog. Tayo kang usa ka squad, di na kabalik, di na ta makita forever. Hi guys. So karon nang lakaw mi guys kay gikapoy ko guys na naginom ko og energy drink guys ka Cobra guys. Gikapoy ko guys. So mao na sa guys. Hi ni kuya. Ana pa hi pud kuya kay gibanan ko nimo palit og Cobra og si JR Biscasser. Sakto ako. Okay, ganda siya guys nga. Kahit sa lakaw dito rin sa resort sa South Haven ba sa Dalagit niya. Isya nga mulakaw sa kuno siya. Ko asa man kapadong kuyog ta. Mangita tindahan lagi ko. Oh, may tanong sa tindahan. Isa musuti ko siyang paliton. Only to find out mangita rin siya og Cobra. Okay, naluya daw siya. Naluya hello ta kuno kay nakalimot ka. Mamasa si kuya Jimmy sa kanang diri lang bitaw sa kanang ubos bitaw di ani bitaw di kanang Kailangan bayad. Wala mas ay kanang saman. Lami mo ko kamasaj ko bisa kaniyot na dili. Si Kyle pa. Are. Ay buong ka ay pahirot ko mo tana crush ginananaw na imo pa ko pahirot hilot. Ano mo na? Basta lang ihilot ko. Sigbin ayo. Sama ka diyo. Ayo ba kay mahilotan tani kan naglahi ro. Lami ay tarong ba? Ay asaba. Ay maulo ko ay nasaba naman diri diri Okay na Snake oy kanang si Snake kada mo go check crush niya.
naglagot si Roy kay na siya crush. Hello, nagsiro sa to si Roy nimo. Ay ato ni kuan. Hi guys, pasensya lang kayo mo guys. Basta kay abot na ko guys, dali ra man jud ko kilig ko ng mga laki-laki guys. Sa mga mao ra kinagkaswera pero wa mo ko kilig ni Kyle. Bato gra pag paniud to ganina imo gisang gipalit. Wa man jud ko kilig ni Kyle guys. Bakaron kay ka. Pagakon dako. Anti ka ni Roy. Are, hilutas ako jud sa kita. Samo ka diyo sige karap. Si Kyle lagi mo hilot nimo. Dili gyud mo hilot si Kyle lahi lagi yang hiluton kay kanyang ulok ipahilos ako. Are ay ay violation ta. Wa na violation ta ani lahat. Are madungog. Na violation ta ani si are ko. Hindi na yun. Tuhog kayo. Aray ko. Hinahin ko na. Aray ko na mo. Aray ko na. Hinahin ko na. Makukutak ko na. Ay, sampai ka madugtag tao. Kinisi nung bayutan ka. Gusto mo. Guys, nagat mi karon guys. Ay, waday. Nagsorry ra mi diri guys. So karon kay mobalik ako dito sa mo sa kuan guys sa dadto kay kuan. Kasi aron ko guys. Okay, kilibangon ko. Diyan sana ko sila guys. Layo ako ayo. Ano dapat? One step, dapat di ka mo katawa ha. One step forward. Dili pod kiligon. Dapat dili kuligon dali mo. Sa kalakang. One step forward gani. Visit ni mga pagkakagawa, visit na yung uban. One step forward. Wala, bito mo katawa. Palpak. Wala pagani. Piling ko ang tiyan una Magbanggang tiyan. One step forward.